presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigihapon ninyo Kuya Joel Binsi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta kaninyong tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated, sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama mga higala, ang ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Cindy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Cindy. Digid malikayan nga doon naging mga tao nga mapahimos lanon, labi na sa higayon nga makakwarta sila. Mo nang dali kay ko maglagot kung makakita kog tao nga ingon ini. Wa ko magdahom nga naara gyud sa akong duol. Pero ara inyo masabtan ang akong sugilanon no, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Baliw na puso'y bakin na. Hala patay. Halang ako din gilungag. Hala, bungots ito'y. Hala, nalimaho na. Nalimot ko. Dong! Dodot! Dong! Hoy! Hala, italaw ko sa akong gilungag, dong, be. Oh, day. Buangan, nalingaw, mangkuaning. Day! Ah. Day Cindy! Ay, sinang chiding. Dali nang suot nga rin, nang. Ay, Day! Day Cindy! Mangutan na lang unta ko, day ba? Unsa man na, nang? Ay, naaman gyud ka sa barangay magtrabaho. Kining mangutan na lang unta ko kung kanus ang sunod nga manghatag sa senior citizen. Hala, wa para ba ko kahibaw, anak nang da? Kay di man gud ako ang in charge, anak. Pero, balik ka lang ko ugma, kay mangutana ko dito sa in charge, ha? Ay, salamat, day. O sige, day. Nahuman na nako ang una na kong tuyo. Sa ato pa, napagiday kay ikaduhang tuyo ni nako. Oo, day. Tulo ni kabuok. Ha? Tulo ka buok? Pag Jordan ng oy, kulbaan man sa tagunsa na. Ay, kabalaka. Way kulba ni tulo na ako katuyo. Mao ba? Sige, go ahead. Unsa may kaduha nimong tuyo nako? Kuan ba kining ang akong anak naa sa gawas. Pasod la. Ay, dili na mo ibut na kung ipasabot. Unsa ko di ay, ingon man ka nga imong anak na asa gawas. Init ra ba kay sa gawas? Pasudla. Ay, ang buot na kong ipasabot, day ba? Ang akong anak na sa gawas sa nasod. Ay, abroad di ay. Oo, nasa abroad ba? Unya sa may problema nang? Kuan lagi ka nang. Nagpadaman gud na siya kwarta, day. Unya, ato pa mang usang simana. Uy, kadugay gud. Unya, naabot na. Wa palagi. Unya sa may problema, ana? Ang problema, kining ikatulo na kung tuyo ni mo. Unsa may katulo nang? Mo ang balagi ko ni mo para bayad ba sa kurinti, day. Ako lang niya nang ilisan inikabot sa kwarta. Basin karon na itong si manahuna. Daan pagid ko, bantog rang murag ikulbaan ko. Mausaday akong pagtuoday nga maproblema ko ani ikatulo. Pastilan ng chiding. Pag human sa ikaduha ni mong tuyo, mikulbang akong dughanang. Ako lagi ng ilisan, day. Asa na imong anak nang? Nasa LA. Wow, Los Angeles! Kuan, lahog apas ra, day. Kining nang,
Nang, wa para ba ko, kanang akong bana ba, wa pa dinhi, balik lang na, kung muulit na to ha. Asa di ay imong bana, day? Naa sa Qatar. Uy, kalayo gud ato. Aw hinuon ang eroplano, kuan man labing dugay usara magkaadlaw. Ay, dili nang, oy, dali ra nang. Naaman ka sa Qatar. Oh, Qatar man liluan. Ay, sa ito. Kabawas da. Ang sarong baho. Ay, ramang ko kanong nadukot, day. Na. Dot! Ang kanon, Dot! Oh, ingon ka day, tuwa sa Qatar imong bana, naraman lagi din sa suod. Naabitaw, ang imong bana, naa sa gawas, ang ako nasa sud. Bungot sa ito. Dot, unsa man ni Dot? Di ba naingon ko tanawan ng linungag? Bitan mo, bitaw na ko na. Kunya nga nadukot man ni. Natural, nagsiga man na. Wala ni mo pag nga. Ingon di ka? As ko kabungot ito'y ni mo duduta ka. Lalan si Ding, pasensya na gid kaayo nang nadukot gid ang kanon nga among gilungag. Ay, okay ra na dahil Cindy, oy. Nakatug man sad ko. Nakatuog ka nang? O, nakatug og maayo day. Mulakaw naman gud unta ko ganina, pero maikog lang ko nga mubiya din nga wa mananghid. Maong gihuwata lang yung kang mugawas. Maunang nakatug na hinuon ko. Okay ra nang, uy. Unya unsa man day, makapahuam ka nako kay putlanan rabi ako sa kurente. Unya ingon ka nga moabot ang imong bana nga tuas sa gawas, pero naaraman di ay nasa so dias kusina. Kuanang kanang... Oo, kiratay. Importante nga naa imong anak. Basig makapahuam ka diha. Saan yung problema niya? Ay, kuan ba kanang... Manguhang ka kwarta. Ay, unta lagi dong, oy, kay putla na mis kurente. Unya, ang kwarta sa akong anak, wa pa man mo abot. Wa pa ka tumasangit. What problema? Pwede bang makapahuam ni mo, manghuam ko ni mo dong? O karon dili, pero di mo gani akong kwarta na oy. Sa ako maning kauban. Ang manager ba na mo ba? Iyang ipadana ko, unya, ang problema kay dako kayo 100%. Wa na lang gani ko mupatong ani, kay mupatong pa ko. Aw, wa, kuyas hunlak. Nya, okay ra kay ani? Okay Ay, ra? balag pilay tubo, ana, day, dong, balag pilay tubo. Bisag bulkan pinatubo pa na. Ang importante nga, maluwas ko ron sa problema nako. Yun na, pala di mo maman to. Bisag mga 5,000 lang good. Huwag problema. Bisag Diyos pa. Basta magtuman lang kasabot, ha? Pero gawa sa sabot, magpermanay yun kasabutan kay manay gusto sa tag-iyas kwarta, good. Nya, saman, pirma ka. Ay, oo, uy. Ay, bahala na, magpirma ko. Sa may kasabutan, anak. Ang kasabutan na nina, kinanglang mobayad yun ka sa eksaktong pizza sa tingbayad. Unya, og ma-delayed ka, mupatong yun ni og usa ka gatos ang adlaw. Ang bao nga, likayig yun nga ma-delayed ka. Unya, mabot kay ito kahigayon nga di ka makabayad, ikiha na ka. Ha? Mao nga bayad sa eksaktong pizza. Unya, kinanglan nga may pirmahan ka nga picturean pod nanta ka ng pirma kay para pagsiguro ba nga kung dili ka mo bayad unya mo sibat ka i-post mo ka na mo sa social media unya nga na bang imong account doon na 2 million of followers sa sud lang sa Pilipinas wa isa lang nasod noon way labot Ay, bahala na dong. Basta kay makabayad lang ko sa kuryente. Siguroon ko lang nagbayad ang kuryente. Okay. Balik krong gabi ha, kay muadto ko sa office, unya magdako sa mga papeles ng imong pirmahan. Okay ka? Ay, oo. Okay. Sige. Uli lang ko sa dito sa inyo, balik ka karong gabi ha? Balik ha? Nga no, Bandong? Siguro na lagi ni, basta kay, timan na lang dito itong sabot. Okay ka? Oo, okay. Sige. Aris ako, ha? Mabalik lang ko rong gabi idong, ha? Sa kang oras ka mo balik dong. Ako, unsa oras ang balik?
Bisag, wapay panihapon. Sige dong. Salamat ha. Salamat kaayo dong. Kuan ka nang, mubalik lang ko karong gabi eh. Sige nang. Kwarta! Kuyawa da ni mo dudot sa. Day, maabali ka diha. Klaro na ko ani, sa drawing. Abilog bisoda ka. Abi na kog moingon ka nga. Abi kog pusti kong nagbarog dire. Ikaw di ay na. Dili sa doy. Matay dot, murag di ko katog ining imong giingon ni ng chiding dot. Anong day? Murag ako'y mabalaka ani dot. Basig magabaan ka og maapil ko. Okay lang tutog ikaw ra. Ang akog maapil ko sa gaba. Kapa ko taon. Anong gabaan mo ta? Nakatabang no sa problema sa kantao niya. Gabaan mo ta? O ganon dili man ha. Nga perti man dako ag tubo nga imong gipangayo ni ng chiding. Tural ka negosyo man nga. Ayaw na lang ta anak dot, pahimus ng imo. Abi kay nagkinahanglan magmaayo ang tao, imo sang pahimuslan. Kipatubuan nimo maayo, do na pa kay mga panghadlok diha. Uy, panginabuhi ni ato day, uy. Pero sobra na dot, uy, di na maayo dot, makagaba na dot. Kapa ko taon. Gaba Taka mo lang gawi. Saba day, ing na lang kita ng gaba ko. Maapil ka ni Miss Gaba na, ako Joy, muunay nimo hanggawa ka. Sa matang gawi? Wako magdahong magrabe day ka mapahimuslanon dudot. Imbis angay kang mutabang sa taong nanginahanglan, imo namang hinuong giduot ug maayo. Relax ka lang diya, relax ka lang. Panginabuhi ni ato day. Lisod ba sa tuwa ato ning ipanghatag atong kwarta dire? Ay nataan ng rasuna dot, basta kay wako makauyon ana ha. Day, Namakak pa ka nga dili imong kwartas imong manager. Kunus ago taong ka nga dunay manager, kinsa man na imong manager? ikaw ko! Ay ka. Gay! Gusto yun? Ayaw ko iapil-apil na imong mga tinunto ha. Pinunto rin lang mo. Panginabuhi ni ato. Kung panginabuhi ng imo, angay kang mahadlok og gaba. Hay! Gusto kang gabaan ka? Oo, magagaba. Da, ambot lang yun nimo, di ka mo tuo gaba di ay? Tuwa na eh. Ha, kung di ka mo tuo, pues, pakiton ta ka unsay gaba. Saman? Di ara ay. Agay! Nga, sa reklamo ka? Mautoy gaba. Di pa to mo gaba. Indom dito. Mo to intros gaba. Bonggot itoy. Wagid ko magtuo nga mo ni diskarte sa kumbana nga makakwarta. Nakita na ako nga iyang gipahimuslan ang higayon ba, abi kay nakinahanglan makay kwarta ang tao, iya dayong patubuan og maayo. Nya di gid kabalibad ang tao kay nanginahanglan man lagi. Unya to? Murag dako ko kita niya. Murag magkaigo ko ani. Ang iyang 5 mil motubo og 2005. Kani, murag maon ni. Nag-compute na ka diha sa imong kitaon? Pilay tubos imong ipautang niya do? Kuanday, ang 5 mil niya, motubo ni siya 2005 sa duha lang kabuan. Ginoo ko in taon ni mo dot. Huy kay baw ka, si Panyang ba kaila kang Panyang igagaw na ko no? Mo na iyang negosyo, nagpatanto. Puwerting dako ang tubo, naibaw ka kung sa iyang gaba. Gigabaan din siya. Gigabaan mo lang? Saan ko na igaba niya? Mihubag ang liog, gikas bayuok ni hubag ug maayo. Hangtod nga nahimong gwiter. Saan? Gusto ka magabaan ka? Di ko maddo ka na dayo. Kaya kami mga lalaki dayo, di may dut lang na ng gwiter. May lanos mga babae. Niya ko, laki mo. Kanyag laki ka. Di lagi may madut lang ng gwiter sa mga lalaki. Ug nagtukan di ka madutlan og gabaan gihapon ka anak dot, dili gwiter, dili mo hubag imong liog. Sa mo di mo hubag day. Imong itlog. Katawa diyan, di nakatawanan, di ka mahadlok og hubagan sa itlog. Kumuha ko madlo ka na, oy. Angay lang. Di gyud ka mahadlok ang hubagan kas itlog kay nahibaw ko sinungdan. Wa mga itlog. Mao na akong problema, kining pagkamapahimuslanon sa kumbana. Nahadlok ko ba nga basig mapagan ko sa iyang gaba. Unsa akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Cindy. Hello, Ate Brad! Good morning, Dong Dong! Good morning! Good morning! Good morning sa tanan
tanan, may adlaw. May adlaw sa tanan. Sa tanan. Ate Jejen? Yes, Kuya Alan! Nagagay salamat mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy pirmi ang mga bata niya. Palitsad mo para sa mga dagko. Don Pepe Dark Chocolate niya. OBM Special Tasty Fish Cracker, Paulitos Macaroni Crunch og Diamond Yama kay lami na sila. Okay, dahil mo niya may special lami. Kaya niya, ubi may special. Ugo ni mo lami kayo. Mura ka, nagsuri-suroy nga, naas langit, lupad-lupad. Ate Pres! Okay, ang sendo na to karong adlaw. Kitsa isidir di Ate Pres? Kisama ni ha. Grabe. Si... Sindi. Cindy. Cindy? Cindy. Sa istorya ni Cindy, Bam? Ayang ba nang baka ng kusok kayo mo diskarte, nga mupuham gani kwarta, dagko siya kipato, nga tubo, nga naging na siya nga sawa, ayaw kay gabaan ta, kaya ko nung igagaw, nahihubag ang liog, nahimong guweter. Unya, di mo mapatuwang ba na, muna sige sila glalis, unsa ko ni, unsay nga nini, mayong buhaton, gani basis siyang pangutana dire, Sa pangutana niya? Kaya sa asa to yung pangutana. Ang iyahang pangutana nga matod pa niya, mao ni akong problema kini pagka mapahimuslanon sa akong bana, nahadlok ko nga basin ako, mapagan siyang gaba. O sa may akong buhaton na niya, palihog tambagi ko, sindi. Okay. Kay, ka-experience sa mga gulyat, nga dili nindot ang linudangan, ang resulta sa maong kinaiyang. Kanang may pati. Dang ilad-ilad. Ate Pres. Okay, ra Grabe ni Ate Pres. Damay lang. Grabe ni ha, kaya ang 5 bil, na itubo, 2005. At ko Limang gana. kada ko good. O, ikaw, kisay gana niya yung bana, Bam? Dudot? Ha? Dudot Dudot man siguro. Ay, sa ha? Dudot. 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 Dot, pabuta lang, Dot. Wa may karma nga diha dayon. Dot, batod pang Ate Pres, dili na sili nga muhang dayon. Naagi gaba. Dugay gaba. Dugay pa. Pero dugay pa. Wata lang dong. Wata. Dugay pa ba? Dada pa na. O, sige, pagpakasaag mayo diha. Tubuin ang mga tao na kinahanglan o imong tabang. Lukoy kayo. Nya imong dakog tubo. Gamay lang. Kung panalitan, magpatubo ka. Gamay lang. Ayun, sa... Bisan gali ka ng 15%, Ate Pres. Dili mayo, oy. Di mayo. Ako, 15% niya. So, sambot lang. Kani. Bano, yeah. Maugi pag-abot sa akong messenger o tanaw, maugi pag-flash akong messenger gulat. Sige. Katubang kong kumpare, kanataon sod sa bahay ni Kuya. Kaniya, dili ko niya yung hulam. Na maraig siya kay, lagi gutom ko na ito sa sod. Niya karong bago, kanang, naghilo ko no iyang mata. Niya marag doon na po siya symptoms sa ubo-ubo. Kaya nga, kada buwan, naigay cash nga itong ipahato dito. Dili ko niya sa huwam. Murag pamaray ko ding iya. Ihatag na ni mo ba? Oo, niya ka nang naang. Muna, mugi pag-abot, pre, tanaw na ko diri na ba ako mahikap diri pre ha. Murag nagkinanglan sa ko diri niya. At to sa kusang semana, nakadawat sa kong Mrs. Gulyat, nga niingon nga, kung dili pa sa imong gipahuwam, dili makapausap mong anak ron sa notikal. Okay bang mga mensahe ang ako nadawat Gulyat? O, nindot kayo na, bang may? Nindot kayo na. Mabayad ko nun sila sa month before December. Kasagaran Gulyat og muhuam na ko. Di na lang ko maghuwat og muhatag. Baka natagan mo ko sa una. Ingawad ko hitaga Mas mayo na di ka maghuwa. Muhatag lang kahatag lang ba? Ay lang pagunaw na. Kana imong pahuwa mo, mga laki, rana no. Laki, babae, wa. Nasa mga bayot. Wag gani sa ikaw ang babae, puro sila laki. Bam, ikaw, Bam, kung muhatag gali kag tabang, ay lang pagunaw na nga kuan. Kana naihuwam, kana nimuham ni mo. Ayaw, pagunaw na, pabayraw ni mo. Musimang ta. Exodo 22, versikulo 25. Ang pag... Old Testament. Kung magpahulam kamog salapi sa akong katawhan nga mga kabos, ayaw kamo pangayog tubo. Kadungog ka Gulyat? Balikon. Nakakadungog ko. Nga dili, mga tubo. Ayaw pa... Og kinahanglan gyud nga di pabayran gawas og dagko sa kayo Ate Pres no. Panalitan anang pero dagko na kilala mamayad pero gamay ra okay ra di mabayad depende sabot okay ra depende sabot to kanang okay mo nga sabot mo nga motubo
Pero kung naiming umang yung ayaw lang tubo, ikaw ko ikatubo, so what tayo okay mahimo? ra, Ano Ay, iba kayo. puta? Ayaw, At nagtarong. sa may saktong babayaran, mga pila ka, mga valor Ate Pres, nga angay yung bayaran, mga pila. Mag 1,000. 1,000, no? 1,000 up. Kung Pero kung below mga 1,000, 500, okay lang. Okay naman. Maladara na. Mao ba? Hala! Ba? Balikon ha? Okay. Sa mga late tuners, sa mga late viewers, Exodus, Old Testament 22 verse 25. Kung magpahulam ka mong salapi sa akong katawhan nga mga kabus, ayaw ka mo pagpangayog tubo. Karon, Karon. pati nga ako gulat, Ate naman? Pres. Nga naman. Gitutukan ako. Nya. Itubo. Man! Salamat mo ko na natin sa lumanon. Kura ko ang puzzle, tihon.